Kay naa ka kay para di po ko magmingaw sa dalan ba. Kay nabalaka man ko kay dawaton pa ba akong dudong ron nga murag ubay dugay-dugay na jud ko kabalik ba niya. Murag sobra bulan na gyud ko kabalik. Pila di ka bulan mo nakita? Isa ka bulan na gani, wa jud ko kakaadto didto ba. Kabalita man. Limahan ron og dawaton pa ba ka ko ato. Ah, dawaton ka to kay. Paminaw ni mo unsa man? Dawaton ka to kay paabot man to si mo nga kadungog man kang paabot to si mo. Nangingon pud ka sa kuwa nga ingon ni kuan. Mato daw sa mga rana. Praktisan gyud ako maya kong kanta kay may na lang makabawi-bawi po ko ba. Para mas ma-appreciate gyud niya kuan ba. Ah, sa kuwa og mukanta lang gyud ka. Ako lang gitara, ay kabalang ka nga. Kabalo ra ka dito niya tana basta kay kanta lang ka. Basta kay tarong man kanimo gitara. Sigurado gyud tanaw niya. Tara muna sa gitar kay para dawaton gyud ka. Dudong. Tara. Ito pinugay-dugay na to lang Tama, tunda. Ha? Abring balay, murag naa gyud ni tao. Ready na ka? Ready Sige, na. intro ha, Sige. intro ko. Sige. 2, 3, go. Take me back into the arms of love. Me and me, like you did before. Touch me once again. I remember when there was no other help. Be waiting for you here inside my heart. I'm the Dahil sa ha, kay one kalungan sa ninyo kay who wants to love. wala ra bas dudong diri ako sang tawagon. Dali lang gyud, Grace, paabot lang. Nya te. May buntag te. Oh. May kana may maayo kay. Nami diri Tahod karon ba kay kay ba mo nang ganahan kay kunin mo. Harana mi ti ba? Ah, nami. Ang problema ni ron nya. Asa? Wala ra ba kong anak diri nilakaw man to. Asa di te? Kanihar ko sig paabot, nilakaw lagi kanihar ko. Asa pa ba Sayang ta? nga oy, wa siya kadungog sa mong kanta ba. Oh, sige lang, Grace, kay wala gito wa to nagpalayo. Nara to guro diri sa luyo sa Bagnutan kay basta nangita to sila damang duha sila siyang manghod. Nya unsaon man ni ron te? Kadali lang, Grace, ha. Atuon sa nako basi nara diri sa luyo ha. Paabot lang gyud dira ha. Atos ako, tawagon sa nako. Malasa sa tong pag-adto diri oy, wa pa gid si Dudong. Abot lang ka to basi. Muli ra lagi to. Ha baka ako no. Na lagi to paabot lang ako. Mang kay mga damang ron kuya oy. Ah, kaya na palawa diri oy street kaayo. Baya daw. Wa kay doon kay kuan ra mong ron hapon na. Lingnan bitaw kagabi nga manulo tag damang kay daghang kayo basta gabi. Asa man yung mga bataan eh? Dudong! Run run! Uli sa mo, be! Dong! Uli! Run run! Uli mo, uli, uli! Dong! Sa maron na nawag yaw si mama karon ba? Ano iram sagod? Run run! Asa naman yung mga bataan? Uli sa mo, Dres, balay! Sa man daw ako matay kitag damangan ni. Ay, manulo na lang taon niyo oy tara. Dong! Sige kasab-an ta. Oh, nanami ma. Uli, uli, uli! Oh! Asa man mo gikan mga bataan mo? Nga udto na kayo! Ngita big damang oy. Damang damang ba kay mahal ba yung damang ibaligya lang ba? Unsa may gituyo pod nimo? Ay! Naay kay bisita diyan, nangita nimo. Kinsa naman pod na? Si Grace ba, naadira ng harana ganiha ni... Ano ka? Nya ni uli. Kadra gina na ko nga papaabuton lang kay pangitaon ta mong duha. Na ba diha? Kadra uy. Oy, kuya daw. Ma. Dugay na ba ko sige paabot anak niya nya kang karon pa dugay na kayo na ba? Kadra siya Sige ra kati. Busy siya ba kay nay ginalihok niya karon na kay gayon na siya kay nakauli siya gahapon. Mo to niadto siya karon diri sa balay nangita nimo. Mga harana. Yes, kuya. Pagpuyo Ay ron mo siya ba? sungsung ka mo. Magulang di na po na moadto ron ma. Kati. Alipay na ba yung ta ko nga wa na na siya ni balik kay sa mukhan kayo ni balik na po. Di balik. Wala ikaw daw babae may gugma. Ikaw pagpuyo kay oy mga harana nimo. Bisag di nas kuya nimo diya. Nood man di ay. Sige na tubangan sa turito ko. Aray, ato to. Basig na Ato ba nga no, istorya ra gud ikaw pud diretso diretso dahil ka mo nang di ka makauyab kay kuan kay kag babae pilian kay ka. Eh, dala to regalo ba ako. Ma uy, mo ba dawat dawaton ko ba? Ay, kuya. Lagi na lang ko na ikaw no. Sige na ya. Sige na. Ay nangita nimo ba mura magkag. Sige na ya. Ay, Ano na dre na eh. atik-atik pud ka. Oy. Ay pagkati-kati oh naras diretso ka. Ay, Oh, ay sige na gud oh. sige na. Ah, diretso. Ay. Kay ipakita nimo kag gwapa na. Ay. Karon nga pud pagtagad nimo, mura makahilaw, makikagkinagdan. Mo pag Ay. Ma, pinapit pug hay ni. Oo. Man, te. Ato ba man sa pwede mo sulod sa inyong balay, te? Aw. Oh, ngano kung dili? Te, wala man ako man among kanta kaniya, te. Oy, nya wa ka dong si Dodong, pwede na mo usbon, te. Aw. Ikaw, Grace, pwede ra pud kay para maka dungog pus dudong si mong mga maayo nga tingog ba para matandog yan kasing-kasing. Pwede ra, kanta lang. Nya pwede ra mo kanta lang. Iya, kanta na. Te, te, paminangan sa siya, te, ha? Paminaw lang. Paminaw dudong ha. Di magkinahi ang ulo. Kada adlaw ikaw ra ang Sa ipangita ni wala. Kompleto kong makita ang imong lagway. Pasensya kung maglalista. Kuha man gyud na ko iuha. Unsaon man grabe ka kaseloso, pero kailaman ka na ko. Dapat di ka masuko, kay loyal man ko. Ay, paminaw ka mo. Permini mo. Kanina. Paminaw no? Ikaw gyud sa ang akong gihigugma. Buhaton ang tanan bisan pa saan nako ang kalibutan. Ikaw ang akong damgo. Ikaw ra gyud akong gusto. Ang langit ang akong testigo sa bisa nimo. Okay na to, te? Ay, basta sa ko Pero, approve ay. dong, sa ilo ako dong ha, kay karon pa jud ko kabalik ba? Tumanga man. Ben, one week na ko wakad balik diri, ay isa ka bulan na ko wakabalik diri ba? Ikaw kag wa ko nagpaabot nimo, nagsige ra kay ko paabot nimo nya. Ingon ka mobalik ka pagka mga nung sobra Mo naman ganino kay na ako gilakwan gani. Ya, kanina. Okay, ka nagparamdam sa kuang nya. Sobra na bulan wa ka ni balik. Ba kay murag na magud mi giasikaso gud. Magi karon gani kabalik ko. Ya karon mokalit lang kag balik nga wa na koy gana. Sus ni mo ya, uy kay kag naon nya wala pangitao. Abi buka dong oy. Ganihan, napay pasuko-suko. Diyan Gani. karon nga nagkanta, gikilig-kilig dahil. Sus, Nya wala pangitaon. Pag naa uwi Kay kay. kay dong ha, kay karon pa jud mi kabalik ba niya. Imbis musugot na ko nimo pagbalik nimo. Nga Wad ang ko gana nang Na isa ka. ilakaw mo gus papagod yubanan pa namo ba kay nilakaw. Paabot ko nimo. Gusto may ganahan ana. Tara kon. Pero nagud dong at least balik magyapon ko dong. Pagpuyo diya, dudong. Paminaw ba? Pagsara ba mo balik diri karon na pud Paminaw gudong. La, respeto ba kay lain kay nagbabae ng inanaw niya. Mura kag naka Santa sa po, may gani. batasan ba? Nausap akong una ba? Sugta na naya oy. Grabe Sugta kay na isa na ka si bulan. Tanguyab nimo. Wala ka balo dong, isa ka bulan ako pinaktisan ng kanta nako para sa imuha. Kanta na lang din dito. Gikilig-kilig ra ba kay kaganiya pagkanta niya karon mura ay sus dahil kining bata oy apot na lang Babae gyud. na may mamisita sa imo ha. Kung gyud. Ako na sugto na ko eh. Una-una na po ko kusab ani kay bisugto na tika tong nibalik ka. Dugay-dugay naman po ka. Na. Ay. Grabe. Magbutan mo sa ako ah, mama. Ano na lang sa ko sige kung balik-balik dire. Naluoy na unta ko nimo pero gipakyas nimo imong gingon sa pangmobalik kapag kaugma ka nibalik karon pa ka mobalik bila nakabulang nilabay. Busy man gud dudong, pabuta ba? At least ibalik gyapon ni bagbalikan gyapon ka namo. Sus kuya mura po gwapo danig daginoton may pugnaw. Pag hilom niya kuan nimo, nang manghura pa na Ako nimo. gwapo di na manguyab sa kuha. Ay. Ikaw na nang harana nimo. Oo na, usa ka gahapon. Sige kag post-post nga, nasakitan ka niya. Ay sus, ay sagdi ang kuya nimo. Pasalamat kay kanay nagigugma ng kuya nimo. Tagsaray ko na ning babae ba. Pagsaray, panagsaray babae mga rana dudong, panagsara. Oh, babae, mga ato nimo manguyab nimo. Asa ka na? Nya, di mo Na. dili pa ka. Napakay paludlod niya, wala ra ba maghinuktok ra ba ka ng balay dira maguna-una kang Grace. Mao gyud. Ay wala gyud nagdalag regalo niya. Wala gani kay kanta pa man among gidalit karon. Pwede mo balik lang kasunod ugma. Pagdalag regalo kay Ba ba ron magsige kay Kasi kuan. kuan ron ron abi pa na na. Oh, way problema ang regalo. Kaon ra gatubang nimo pud. Magbuot niya bigit ay sudan Eh, niya. puspusan na nung kagkahoy ron, di ka Nakoy maghilom cambio na. akong pagkalalaki ng mga regalo-regalo. Eh, balikon madami sunod ugma. Balik na lang may sunod ugma te. Ang taon man to ni Grace nga. Mo may desisyon sa akong anak, wa tay mahimo kay dugay pud kani sipot diri sa kabulan pod niya. Ah, magpugso na to na ang kuan maayo ani ron. Balik na lang gyud ka kay Busy. live kay pugso na ko ning Balik bata na na tayo ko di na Busy hinuon mo mo kuan. kadali te nya. Katong kanta ha, ba? Gani. Kapit og practice ako. Practice sa ganang practice yung kuan nga ma Sa may kilig-kilig sa may ako gusto na niya te. Basta na kanang Ikaw na bahala Unsay sa gusto iregalo na niya te kay kung dalon. Ah, sige, ingon lang ko nimo kay pangutan-on ako ba. Balik ka Nya, na to. balik lang dire kay sa man nimo ni. Wa May man ni. mahimo te, balik gyud ko. Oh, balik lang basta butar ko nimo. Ay kabala ka. Sige te. Ay, balik ka Oh, na Salamat muna. te ha. Oh, sige. Balik kami Balik ka na muna. Sige te. Te, Sige, oh. Sige. Oh, sige. Sami. Oh, sige. Oh.